Mayong adlaw bata, ako si Teacher Nili. Welcome kanimo sa Siyat Jansan Kids Class Online. Naghinaot ko nga anak ka sa maayong kahimtang karon. Anak kayo lawas, ug nagtuon sa imuhang mga lesson. Sa atong espirituhan nga butang usab, magkatong kitag mga pagtulunan sa Ginoo. Atong tunan, tutluan sa maayong pagtulunan ang kinabuhi sa usa ka tawo nga adunay ginasahi nga gasa. Makita kini sa Judges chapter 13 verses 1 to 15 hangtod chapter 15 verse 20. Uban nato si Teacher June ug ang memory verse ng Teacher Ivy. Asa ka kini makita. Sabayan nato memorize o tandaan. Ikinabuhi usab ug ang alawiton karon ato ang awiton. Sa atong pagpadayon, ato ang sugdan pinaagi sa pag-ampo. Makipag-istorya kita sa Ginoo bata. Isulti kaniya ang imong mga pagpasalamat, ang imong mga handom sa kinabuhi. Isulti kaniya ang imong mga plano. Iampo usab kung unsa ang iyang mga purpose sa imong kinabuhi. Tabangan kaniya nga mahitabo kini. I-fold nato ang kamot ug itiyong ang mata. Ginoong Dios, salamat sa karon nga adlaw. Makatuon na usab kami ug pinasahi nga pagtulon-an pinaagi sa usa ka tawo. Ikaw uban sa bata nga nakikuyog kanamo karon. Tabangi siya sa iyang kinabuhi. Sa iyang pagdako, makinabuhi niya ang imuhang pulong. Makasabot siya sa imuhang pulong o makatunan kung maayong butang ang imong mga pulong pinaagi sa mga teachers. Uban niya siya sa ihang pagtuon, uban niya siya sa ihang kinabuhi, uban ang pamilya niya nga mahimo siyang panalangin sa ihang pamilya. Panalangin ni kini nga episode karon nga makasabot ang tanan ug makinabuhi sa matag usa. Salamat. In Jesus' name, Amen. Nothing in the world is better. Nothing in the world compares. Come on, people, now jump on in. We are giving the praise to Him. Nothing in the world is greater than God's love for you and you and you. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. Gave His life a sacrifice. He paid the price. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. He forgives all our sin. He's the Lord. He's our friend. Jesus is the great good news. Come on, people, now don't be late. It is time now to celebrate. Nothing in the world is better. Nothing in the world compares. Come on, people, now jump on in. We are giving the praise to Him. Nothing in the world is greater than God's love for you and you and you. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. Gave His life a sacrifice. He paid the price. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. He forgives all our sin. He's the Lord. He's our friend. Jesus is the great good news. Maayong adlaw mga bata! Nakit-an ba ninyo kini? Ang liso sa mangga? Gamay lang ni siya, pero kung ato ni siyang itanom dito sa gawas, kung mutubo kini siya,
mudako kaayo siya nga ug mahimo siya nga dakong punuan sa mangga. Tungod kay ang Dios ang nagpatubo niini ug gitagaan siya og kagahom nga mahimo siyang dako nga mangga ug mamunga og daghan. Sama usab nga ang Dios nga gitagaan ikaw og kagahom nga mahimong anak sa Dios ug gusto sa Dios nga ikaw gayud magtubo nga kanang kauban ang Dios ug imo gayud siyang himayaon. Sama sa atong memory verse karon nga makit-an sa ato ang Biblia. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios para kanimo ug kanako. Gisulat kini sa mga daghang mga writers nga gidihugan sila sa balaang espiritu. Ang Biblia natunga sa duha, ang Old Testament ug ang New Testament. Apan ang atong memory verse makit-an sa New Testament. Sa libro sa Corinthians, sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Ang dagko nga numero mao kan siyang ginatawag nga kapitulo ug ang gagmay mao ang bersikulo. Akong basahon dinhi sa ako ang Biblia. Ang 1 Corinthians 10:31 nagasulti, "Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God." Mao kini siya ang gisulti dinhi sa Biblia. Aron makit-an ninyo og klaro, ako kini siyang gipadako aron makita ninyo og maayo ang ato ang memory verse. Ako kini siyang i-explain kaninyo kung unsa ang buot pasabot niini. Ang 1 Corinthians 10:31 nagasulti, "Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do." Unsa man daw ang buot pasabot niini? Kung unsa man ang imuhang ginahimo, kung nagakaon ka, kinahanglan himaya ang Dios. Kanang pagkaon nga, kanang mabusog ka, ug para gid sa imuhang lawas. Nga dili ka ng mga junk foods ang imuhang kaunon, kung dili ka ng pagkaon gayud nga ikaw malagsik ug mahimaya gayud ang Dios bisan pa man sa imuhang ginainom. Ug kung unsa man ang imuhang ginatrabaho, kinahanglan gayud nga mahimaya gayud ang Dios ug tahuron nato siya sa tanan nato nga ginahimo. Ingon siya dinhi, "Do all to the glory of God." Himuon nato kini nga ang Dios gayud ang malipay. Ang Dios gayud ang ato ang kanang tagaan og pasidungog sa tanan natong mga ginahimo. Bata, kung ikaw na anay Jesus di sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan gayud nga imong tahuron ng Dios ug imo siyang pasidunggan aron ikaw mahimong bata nga gusto sa Dios kung unsa ikaw. Ug kung ikaw bata nga wala pa Jesus diya sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan gayud nga imong ila-ilahon ang Dios aron nga tagaan ikaw niya og kagahom nga mahimo kang anak sa Dios ug imo siyang kanang i-honor nimo ang Ginoo ug mahimaya gayud siya sa tanan nimong mga buluhaton, sa imong ginakaon, sa imong ginainom ug sa tanan nimong ginahimo. Kinahanglan gayud ang Dios mahimaya. Para atong ma-memorize ang atong memory verse, magdula kita og crazy stand up. Kung mosulti ko nga ang tanan nakaputi og t-shirt, mutindog. Sige, umpisahan nato dinhi, humanon usab nato dinhi. Ready na mga bata? Sige. Basahon nato dinhi, humanta dinhi sa ato ang Bible verse, chapter of verse. Ready? 1 Corinthians 10:31. "Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God." 1 Corinthians 10:13. Okay mga bata, gusto na akong mutindog ang tanan nga mga bata nga tagas og
buhok. Sige. 1 Corinthians, ready, say. 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. Verse 13. Okay mga bata, gusto na akong mutindog ang tanan nga mga bata nga tagas og buhok. Sige. 1 Corinthians, ready, say. 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Okay, ang tanan nga mga bata nga na nakapamahaw gaina. O siguro lami ang inyong pagkaon o ang inyong sudan. Sige. 1 Corinthians, ready, say. 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Sige, pwede na malingkod. Ang tanan nga mga bata nga kanang nag-eskwela, tindog. Uy, tanan di ay nag-eskwela. Sige. 1 Corinthians 10:31, go! 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. Okay. Ang tanan nga mga bata nga kanang nagakaon o kanang klase-klase nga mga prutas. O lami kay nga prutas. Ready? 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Okay, lingkod na. Katong bata nga nagainom og gatas. Paminawon nato. 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. O, katong bata na pod nga katong usugoon sa mama, mutuman dayon. Ready? Tindog! 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Karon, dili na tamo tan-aw sa ato ang visual. O kagano ko nga, naka-memorize na ang tanan. Okay. Ready? 1 Corinthians, say. 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Sige, isa pa mga bata, isa pa. 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Oh, very good. Daghan na gyud ang naka-memorize. Sige, patindugon na to tong bata nga nakapula. Para mag-memorize. You're ready? Very good mga bata. Kay balo ko nga, ang tanan, gusto gyud mag-memorize. O, i-memorize na to ang daghan nga mga memory verse para daghan ta makatunan. Hangtod sa sunod na to nga GNC, bye-bye and God bless. Mayong adlaw mga bata, ako si Teacher June ug ako ang magdala sa atong Bible lesson karon nga adlaw. Mga kids, napoy duha ka tigmo. Una, isa ka prinsesa, daghay mga mata. Tagnaa. Tama. Pinya. So, ikaduha. Usa ka prinsesa, nakaupo sa tasa. Murag lisod. Ang tubag, mao ang kasoy. Kabalo mo mga bata nga sa Bible naa say tigmo. Okay? Adunay usa ka tawo nga
sulti man og tigmo, pero katong tigmo lisod kaayo. Kinsa kaya to? Kinsa kaya nga tawo na? O unsa kaya iyang tigmo? Sige, atong tan-awon diri sa Bible, no? Ug ang atong story makita din sa Judges chapter 13 to 15. Mga bata, ang mga Israelites sige lang gihapon sila og simba sa mga Diyos-Diyos, masking giingnan na sila how many times nga dili na siya, bawal na siya magsimba og Diyos-Diyos, no? Especially ang mga Diyos sa Filistihanon. Pero nagapadayon sa gihapon sila. Kaya unsay gihimo sa Ginoo, gi-allow ang mga Filistihanon nga sakopon ang mga Israelites, no? Nahimo silang slave, sulugoon, ulipon og mga bata, no? Lisod kaayo kay nganuman gina-persecute sila sa Filistihanon, ginadaog-daog sila. Pero kabalo ba ka bata nga adunay usa ka tawo ang pangalan niya si Manoah ug ang iyang asawa, no? Sila nagapabilin nga nagasimba sa tinuod nga Dios, sa Dios sa mga Israelites. O naat sila usa ka desire, pangandoy nga tani makaanak sila kay wala sila anak mga bata, no? Siguro si Mrs. Manoah medyo sad siya kay wala sila anak. Pero mga bata, good news kay nagpakita ang angel sa ilaha, especially kay Mrs. Manoah. Siguro nakuratan si Manoah, si Mrs. Manoah kay nagpakita ang angel sa iya, no? Og giingnan siya sa angel. Mrs., no, adunay promise ang Ginoo sa imo, okay? Sa imong bana nga kamo magkaroon ng anak nga lalaki. Og tawagon siya nga Nazarite, no? Og ang Nazarite mga bata kanmao sila ang special nga gipili sa Ginoo for a special purpose. Kaya masking gibuntis pa lang ang Nazarite nga bata, no, dili na pwede mag-inom ang iyang mama o ilimnon, no, or dili basta-basta magkaon sa mga dili healthy nga mga food, no, o bawal sad gupitan ang Nazarite son, no. Kaya pag na Nazarite tag-as gyud ka islang mga buhok mga bata, no? Kakaiba ang ilang mga itsura. Og lipay kaayo si Mrs. Manoah nga gisulti niya kay Mr. niya sa iyang bana ang promise sa Ginoo sa ila nga magkaroon sila ng anak nga tawagong Nazarite tungod kay adunay nindot og special nga purpose ang Ginoo sa ilahang anak. Mga bata, ang Ginoo sab adunay purpose, nindot nga purpose sa matag usa, no? Og ang purpose sa Ginoo, no, sa mga tao nga nagsalig sa iya, so kung ikaw sad bata nga nagsalig sa iya ha, ang purpose sa Ginoo, ang special purpose sa Ginoo is ikaw magahigugma sa iya, no, sa imong kinabuhi, bug-os nga kinabuhi, ug imong himuon ang tanan nga iyahang gisulti para sa imuha. Nindot ka na siya nga purpose, no? Di atong nabasa sa ato ang memory verse ganina, na memorize sa 1 Corinthians 10:31, na whatever you eat or drink, whatever you do, do it all, tanan, para sa kahimayaan sa Ginoo, para malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mo ni ang special nga purpose sa Ginoo. Og sama man sa promised son ni kay Manoah nga mahim na ay nindot og special nga purpose ang Ginoo sa ilahang anak. Og natao nga ang promised son kay Manoah og ang pangalan niya si Samson. Ayan, nagdako si Samson, of course, naging masunurin siya sa iyahang mga ginikanan. Og niabot ang panahon na gusto na siya mag-asawa. Nakita siya og babae nga iyang nagustuhan, pero Filistihanon, kaya mo dili gyud mosugot unta iyahang parents nga pangasawon ni Samson. Pero siyempre si Samson ang gusto gyud niya, so iyahang nag-support ang iyahang mga ginikanan sa iya. Og sila naga-ready na moadto sa lugar sa Timna kundi didto ang iyahang pangasawon. Sa dihang adto na sila mga bata, nakadungog si Samuel og
tingog sa layon. Iyang gipangita mga bata. Pagpangita niya mga bata, nakita niya ang layon nga murag gutom kaayo, gusto mo kaon og tao. Pero mga bata, ang gahom sa Ginoo anaa kay Samson. Ug iyang gipildi ang layon mga bata, gipatay niya ang layon, pinaagi sa iyang mga kamot tungod kay ang gahom sa Ginoo anaa kaniya, no? Nagumpisan na ang plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi, no, na pilihon ang mga butang, ang mga dautan. So ayun mga bata, pero wala niya gisulti nga nakapatay siya og layon mga bata. Diretso lang sila antod sa naabot sila dito sa team na og dito ang kasal mga bata. So siyempre excited ang mga tao mga bata na sila special ka na visitors, 30 visitors, no, na special good nga nag-join sa celebration. Now, dito sa kultura sa Philistines mga bata, no, siguro gusto nila ang mga tigmo-tigmo or mga bugtong-bugtong. Malipay sila ana. Kaya kabalo ba mo si Samson naghatag man siyang tigmo sa iyang mga guests or mga bisita. Pero yung tigmo lisod kaayo, no? Lisod kayo ansiran. Pero ang promise niya, kung maansiran ninyo ang akong tigmo, no, isa-isa sa inyo, kamo 30 nga guests, makadawat kayo og nindot kaayo nga sinina. Pero kung dili niyo maansiran, kamo maghatag sa kuha. So wala ang mga bata, no? Pero lisod man kaayo unsa di ayang tigmo. Ana dinhi makita ang mga bata sa Hukom verse 14. Ingon dinhi miingon si Samson, gikan sa manunukob migula ang makaon. Gikan sa kusgan migula ang matamis. So pinaagi ani mga bata kay lisod man kaayo, nasuko sila, no? Pila ka adlaw, tigaan sila 7 days pero dili gid nila matubag ang tigmo. Kaya adto sila sa iyang asawa ni Samson, no? Gingnan nila isulti sa mga ang kanang ang tigmo, ang tubag. Kay kun dili sunugon na mo ang imong pamilya, sunugon na mo inyong balay. So kaya mga bata, no? Ang asawa ni Samson iya sang gisulti. Kaya pag kadungog ni Samson nga kanang natubag nila ang tigmo tungod sa gibaharan nila, gi-threaten nila ang asawa ni Samson, nasuko gid siya ni Samson mga bata og iyang pamatay katong mga guests nga na gusto pamatyon nagbahad sa ilahang mga bata. Nasuko siya, no, og sa dihang iyang pamatay ang katong mga guests, no, nga naay evil intention para sa iyang asawa ug sa ila, no, namatay tanan mga bata. Ug dili lang mga bata, nag-umpisa na siya sa pag-fulfill sa plano sa Ginoo nga i-deliver ang mga Israelites from the hands of the Philistines, sa pagkasakop sa mga Filistihanon sa ila. Unsa iyang gihimo mga bata, no? Nakita niya ang mga 300 nga mga iro, mga foxes. Iyahang gipang higtan ang mga kanang ang mga buntot, no? Tapos gibutangan niya og torch kanang sulo, no? Tapos gipaadto niya dito sa mga farm sa Filistihanon mga bata, ug nasunog tanan ang mga farm nila mga bata. Ug suko kayo ang mga Filistihanon, kaya gipangita nila si Samson, no? Og ingnan nila ang mga Israelites, sige pagawas ninyo dalhon ninyo si Samson dinhi sa among atubangan, kay kun dili pamatyon ta mo, no? So kaya ang mga Israelites mga bata gipangita nila si Samson, ug nakita nila dito sa kuweba, ug dito giingnan nila, no, na kung dili si Samson mo balik dito sa dili nila mapresenta si Samson, mapatay sila tanan. Kaya unsay gisulti ni Samson sa ilang mga bata, sige gapusa ko ninyo, no? Gapusa ko ninyo kay kanang ipakita ko niya sa ilaha, pero ayaw lang ko patya. So ang say nitabo mga bata, dito na gipakita niya si Samson dito sa mga Philistine soldiers. Pero unsay nitabo mga bata, pag atubang niya sa mga Philistine soldiers,
ang gahom sa Ginoo naa sa iyang lawas sa iyang kinabuhi ug iyang gi sa likway ang mga gapos, ang mga pisi, mga bata nahimo siyang kusgan kaayo ug nangatanggal ang mga tali sa iyang mga lawas, ang mga gapos sa iyang mga lawas tungod kay ang Ginoo uban kaniya. Og he started, nagumpisa na siya sa pag-fulfill sa special purpose sa Ginoo nga i-deliver niya ang mga katawhan sa Israelites, sa katawan sa Ginoo sa kamot sa mga Philistines. Kaya nahalok ang mga soldiers, na mga Philistine soldiers, mga bata, o ang mga Philistines, ang mga Israelites, siyempre nalipay na sila kay naanay taga pagtanggol sa ilaha. O kabalo mga bata, no, nga si Samson nahimo siyang judge, hukom sa mga Israelites, siya nahimong leader for 20 years. O lipay ang mga Israelites kay naa na sila leader, naa na sila judge nga naga-defend sa ilaha. So na fulfill ang purpose, no? Nagahinay-hinay fulfill ang purpose sa kinabuhi ni Samson. Maski dili siya perfect nga leader, pero ang Ginoo padayon nga nagalihok para ma-fulfill ang special purpose sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Sa imo man mga bata, sa imo man, kung ikaw nagtuo sa Ginoo, ikaw nagsalig kay Jesus Christ nga imong manluluwas, no? Kabalo ikaw nga aduna siya nindot kaayo nga purpose sa imo. O kana ang paghigugma sa iyaha sa tibok nimong kinabuhi ug ang pagsunod sa iyahang mga ginasulti kay kanatanan makaayo. Pero kung mga bata nalisdan ka, no, na higugmaon siya ug sundon siya, no, minsan dili ka careful sa imong mga ginakaon, sige lang ka kaon gyapon og junk foods, or sige lang kag inom og mga soft drinks nga dili maka ayo sa imong lawas, wala ka nagasunod sa mga buluhaton sa balay, malipay pa kaya ang Ginoo? Dili mga bata, no? Dili siya malipay kung mao na ang atong ginahimo. Pero kung kita nagasunod, nagahidahatag nato ang best nato sa atong pag-eskwela, ang Ginoo malipay gid nagatanaw sa imong kinabuhi. Paano nimo himuon? Pwede ka mangayo sa Ginoo og tabang, no? Mag-pray ka sa iya, Lord, tabangi ko nga akong mahimo ang best para sa imo, Lord, o ang tanan, no, even sa akong pagkaon, sa akong pag-inom, sa tanan na akong mga ginahimo, sa paggamit sa akong oras, ma-happy ka, Lord God. So pangayunan nimo sa Ginoo ug magbasa ka sa iyang pulong sa Ginoo, sa iyang pulong kay naa dinhi tanan ang instruction niya sa imong kinabuhi. Ug maminaw sa kag-advise sa imong parents, no, sa mga godly friends nimo nga makatabang gyud sa imuha na magsunod sa kabubuton sa Ginoo, nga malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pero ikaw bata, no, kung wala pa nimo nailhan o gituhan si Jesus Christ, karon ang panahon nga imo maghimo ka og desisyon nga imong saligan tuuhan si Jesus Christ nga imong personal na savior. Kay ang Bible mga bata nagasulti, no, diri sa Acts 16:31, no, ingon dinhi, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. So before nimo mabuhat ang tanan nga gusto sa Ginoo nga imong himuon nga malipay siya, no, imo una nga desisyonan nga imong dawaton si Jesus Christ sa imong kinabuhi og imong tuuhan nga ikaw nakasala ka sa iya og nahilayo ka sa iya apan nagatuo ikaw nga ang Ginoo nagahigugma sa imo og iyang gipadala si Jesus Christ bilang imo nga personal nga manluluwas og paagi nga mapasaylo mahugasan ang imong mga sala. Pwede ba na nimong isulti sa Ginoo karong adlaw, no, karon nga punto? Pwede mo bang isulti sa Ginoo nga ikaw makasasala o ikaw nagatuo nga si Jesus Christ ang imong nga manluluwas nga makapasaylo sa imong mga sala og dawaton nimo siya nga imong Dios og manluluwas? Sige, mag-pray kita. Pwede tika tabangan, no? Sundon nimo ang prayer, no, nga himuon nimo nga kini pagampo nimo, pakigsulti nimo sa Ginoo. Sige, pagampo ta. Ginoong Dios, salamat sa imong paghigugma. Nagatuo ako nga ako makasasala kung nagatuo ako nga si Jesus Christ ang akong manluluwas. Siya namatay sa cross, gilubong ug nabanhaw tungod kay siya ang tinuod nga manluluwas ug paagi nga ako mapasaylo sa akong mga sala.
ako kang gidawat sa akong kinabuhi bilang akong manluluwas o hari nga dapat masunod sa akong kinabuhi. Salamat Panginoon, ikaw ang Ginoo ug hari sa akong kinabuhi. In Jesus name, amen. Congratulations and God bless you. Hello bata! Si Teacher Maybe ibalik na usab aron sa review questions. Una nga pangutana, kinsa ba kining gipakatawo sa kalibutan nga adunay pinasahit nga gasa? Yes, si Samson. Kusgan kaayo si Samson. Unsa ba ang iyang purpose nganong gipakatawo siya sa kalibutan? Oo bata, aron luwason ang mga Israelites gikan sa Palestine o mahimo siyang manghuhukom. Si Jesus, unsa pud ang iyang purpose nganong naaman siya din sa kalibutan ni atong panahon? Nagpakatawo siya. Oo. Ang iyang purpose? Aron maluwas ka sa imuhang mga sala, walay katapusan nga punishment. Tungod siya ang perfect Son of God. Nagpakatao siya, nagkinabuhi siya sama sa tao. Siya namatay sa krus, tungod kay nag-agas ang iyahang dugo sa gikan sa iyang kalawasan. Namatay pagkatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Kung imuha siyang dawaton, tuuhan ang iyahang gidpat din sa kalibutan, o isulti ang imong mga sala, mahimo ka anak sa Diyos. Ang imong punishment, mawala na hangtod sa hangtod. Mahimo ka ng anak sa Ginoo, kung ikaw mag-enjoy sa iyahang mga blessing. Makita mo na ang purpose ni God sa imong life, sama sa atong Bible lesson. Bata, kutob lang ta dinhi, pero ayaw kalimot nga i-share and subscribe ang atong episode karon. God bless you!